si former Congressman Edgar Sarmiento. Ato pa istoryahon karon Ninoy Aquino Day, mas daghan siyang kasayuran ang usa sa mga atong gituhuan daghanan ni ko kay historian man ang kanhi congressman sa Samar, si Congressman Edgar Sarmiento. Congressman Edgar, may buntag. May buntag, partner ka, may buntag sa tanan na minaw sa imong programa. May buntag subok. Sir, karong adlaw gisaulog na to ang I think 43 na katuig human gipusil patay si Ninoy Aquino Jr. ang atong senador nga gi-assassinate in 1983. Unya before ato do na to gitawag po nilag August 21 movement silang Bots Aquino. Congressman Edgar, taga-economic ideya ni. Ang inuundan ko sa istorya ka sa Pilipinas, namina sa programa, sa Idmanta, ang amahaw sa atong presidente, mamutong nagdumala sa itong nasa sa pila katuig, 20 katuig, no? Sa diya, nideklara sa martial law. Kanya, ngadto sa international community, butas at tibok, nasa sa kalibutan, no? Murag, wala na makayon sa pagdumala aning Pilipinas itong panahon na. Kay yakusarta nga grabe ko ng korupsyon, daot atong ekonomiya. Daghang istorya. Hantod usa ka tawo kining si Ninoy Aquino, kundiin usa ni sa kasenador sa panahon sa dekada 60, unya si Ninoy Aquino sa dihang kanunay gud siya mo istorya unsa tong pagdumala, butas abot diha siya sa opposition si Ninoy, no. Gipreso gid to siya ka. Hantod sa dihang pagpreso niya, wag gipapug ni didto siya, naghimo siya ko sa kabutang, naghimo siya ingo siya nag-hunger strike siya, hapit siya mamatay. Katong dito sa Hainoy Bahisiha, Congressman Edgar? Ang dirit, katong na-preso na siya, na-preso gipreso man to si Ninoy Aquino sa Camp Crame. Yeah, sa di pagpreso, wala gid siya mukaon ka, nag-hunger strike siya. Hantod gidol siya ni ang first lady sa una, si Imelda Marcos, Imelda. na gitugutan siya nga mo, biyahe na lang siya ngadto sa Amerika. Dito, ingon pa, nag-self-exile ang pamilyang Aquino sa Amerika. Apil ng Subuanon nga pamilyang Osmeña, no? Si Serge Osmeña, si Tomas Osmeña, o si Sir Hing. Nakalimutan ang katawhan ani. Sa diya nilarga nakawag gid makagwanta gyapon do si Ninoy. Sige gyapon to sa istorya nga unsa nang ninabo sa Pilipinas. Ngingig ko, makita niyo sa social media, manggawas man gani sa news, no? Panagsa tanawa lang niyo, at naminaw sa programa ka. Ang iyang mga sulti dito sa Amerika, ngayon, prisuhon man gani ko, unsa may buhaton, di gyud ko ka ako. Wa na ko'y kwarta. Pero di gyud ako mapugnan mo, balik gyud ko sa Republika sa Pilipinas ka. Noon man, ibalik sa Aquino, katong fateful day, kung diin gipatay siya. Kining adlaw. Pero Congressman Edgar, ganong dugay makaing ni Alsa ang mga tao from 1983 up to 1986 pa. Mao gini ang atong kinaiya gid ka, kanang hinay gid pa. Daghan pa to panghitabo ka. Wala madudloy pero wala na. Grabe ng katawhan mo. Pasensyoso mao gyapon ni karon. Kung din dawaton na to unsay panghinabo, bisag ngilad Sikulata ng bayo. History gini ka, history Espanyol pa hanto. Espanyol ka 300 ka tuig ka. 300 years usa ta ni liho. 1521 to 1800 na. Mao gini pinantod ka mutubag ko sa imong putana ni balik gyud. Gipatay si Ninoy aning adlaw mo nang natukod ng August 21 movement. Ay, sir, kadit kayo, asa may nauna? Ang atom or ang pagpatay ni Ninoy? Naguna ang pagpatay ni Ninoy. Mo nang nahimugso ang atom. Mo nang nahimo ng mo to'y sige nagrally kada adlaw to ka, grabe na. Hantod na pugos gyud si Marcos mo deklarar og eleksyon. Ang katong snap election February. Katong snap election na ka kung diin ang iyang pares, ang iyang vice presidential candidate si Arturo Tolentino. Onya si ang Cory Aquino po si Doy Laurel. Doy Laurel, yes, correct. So kung may numdong ka, kung diha ng pagpatay ni Ninoy natukod ng August 21 movement, kada adlaw na tong rally. Wa day gid tumuundang. Kada adlaw na tong rally, hantod ka, mao na to naabot ka, eleksyon, kung diin, nag-snap eleksyon ni Daog, si Marcos. Sa diha nag-inihapay na,
dito sa plenaryo sa batasan Mm. nang walk-out tong mga nangihap sa bulok. Katong NAMFREL, di ba natuko ng NAMFREL, ani, Congressman Edgar? National Movement for Free Election? Tanan na to, tanan National Movement for Free Election, tanan na hinunong tilis. Pero pag walk out na ka, dito ni sympathy na. Hantod nga si, diha na nilihok na gyud si Fidel Ramos o si Enrile, nitago sila sa Camp Aguinaldo, kay dakpunon naman sila. Dito na sa, kung madungog ninyo, makita na to, kundi si General Fabian Ver, no, niingon kang Marcos nga, Mr. President, we have to drop bomb in Camp Aguinaldo. Dili ni mo tinuod. Ingon sa Presidente, ayaw, dili ko mo tugot. Tugotin katawhan. Sige lang, paralihan lang sila. Hantod ni, nagkadaghan, hantod gi-pressure na gyud ang Presidente sa Estados Unidos, United States of America. With the intervention sa US, mo to Yes, mo itong gidala sila. Primero, ang idungog ganitong adto sa sila Hawaii? Hawaii. Oh. Diyan na. Hawaii naman di ay. Paway, sayop tinggal itong Amerikano, paway di Hawaii man. Onya, ang kadaghanan kang, ingon, wala may gihimo si ang delayed President Cory Aquino sa pagkamatay. Sir, kaniyot kayo, before that, lako ipa-istorya nimo. Unsang adlaw on the election day, gipatay, election, itong snap election ba, February man to, si Governor Evilio Javier sa Antique ba? Before? Unsa man tong adlaw on the day of the election during counting? Mo man tingali? Si Javier was killed during the election as well. Kanan muragwan ako masayod kang Emilio Javier pero kano sa to gipatay si Kaya ang atong nahimawan sa mga balita during those times, sir, nga gipatay sa during the counting of ballots in February 1986. Pero ang kadtong kang Ariel Quirobin, nga buhi pa man ron, namatay mo to sa kadiyot. Atol, unsa man to sa EDSA People Power na ba? ang saang Si Colonel Ariel Quirobin. Oh, di ba namatay man na sa kadiyot, Congressman Edgar? si Ariel Quirobin bag-o na. You know, Kato na ng kudita? Kudita na si Quirobin. si Quirobin. I Layo see. na siya nga dekada ka. Si Emilio Javier ka Antique man ni sa Governor. Senador, banggiitan siya niya ang iyang dekada gyapon sa suporta gyapon ni Cory Aquino gyud hangtod nga gi-assassinate gyud siya, ipatay gyud siya. Timing gyud to ka. I think election po to. Sakto ka. Election day, ko February, Pebrero gyapon to 1986. Sa iyang balay sa Antique, muli atong history sa Pilipinas sa diha nag-ihap pa siguro to. Sakto ka nag-ihap sa iyang good thing, refresh po na to memory kay po dugay-dugay na yeah. dito. Dugay-dugay ka 2026. Kuhaan na 43 years na. Pero dugayan na yun ka. No. 46 years in the making. Yeah. Sir, na-mention sa speech ni Ninoy, si Napoleon Rama, ang usa to sa mga delegates, I don't know, kung unsa to nga kuan nga pag-usab sa konstitusyon, apel na gani si katong dito San Francisco, California, among gi-air man gani mubo. Pero long time nga kita ko naman siya speech sa LA, katong usa ka oras kapin, nga iyang gi-mention unya iya ganing gingon nga ang iya kulungan sa pagpauli niya sa iyang visa o sa iyang passport ay sa passport niya Marshal Bonifacio tungod kay na priso kuno siya sa during martial law unya didto sa Fort Bonifacio murag I don't know kung sakto ba ko recollection. Si Rama kauban ni Ninoy Aquino sa prisuhan ka. No? Na puro ni sila mga kuan man ni si Rama, writer man na to, journalist ko ni. Yes. Tanan ko sa na panahon, no? Gipapriso man ko ni Marcos kay gi-suspend man sa una, no? Ang ingon nga human rights. Wala tay katungod. Dakpon ka, pwede ka dadon sa prisuhan. So walay kaso ka. Suspendido sa una ang imong katungod. Walay kaso, wala. Kay martial law good, no? Maugyapon ni karon kung usan nasod nga deklarar nga wala na ingon nga demokrasya mo na martial law. So ingon nga hugot nya sa una lukmoy ra man ang katawhan usa na nituo ta kay tungod lagi to nga
ang atong constitution sa 1935 kundi ang atong gisunod ang constitution sa United States of America, ang atong presidente doon ay katungod nga 8 ka tuig. Apan kada 4 ka tuig doon ay election. So you're given that time 2 terms, 4 years a term. American style gud nga election gud. American election good. Hantod nga hapit na mahuman ang iyang ikaduha ka termino. Ingon sa di na maganda manaog. No? Ni-deklarar ka siya Marcelo, pinaagi mo rag si kining namatay na tong former Senate President Bagiitan, one of the oldest Filipino in politics, si Juan Ponce Enrile, nag-assassinate kuno sa National New People's Army. Mo na ni-deklarar ka og Marcelo ang presidente. The rest is history. Mo ni karon nagpiko-piko atong utang ka. Okay. Pagkanauma man sa nagsugod ko ang atong pangutang kay ang Pilipinas wala matay ingon usa may ipakita gud nato sa dekada ng 70. Mosuri ka wala matay building ginisibo lasang pa man ni sa una kay golf course na ganisto nga diri sa atong kanang asang Ayala, di ba? Golf course man golf course na to na wala gid mapakita diri pagkasimplihara sa atong lugar, no? Nya ngadto ta sa Manila wala gyapon na ng Rojas Boulevard, wala na tanan, wala tay airport tarong hantod. Siyempre, gusto mo ikumparar po ng Pilipinas o banasod. Like what Lee Kuan Yew of Singapore did. Apan, ang kadiferensya, kay ilang kultura, niningkamon silang tanan nga ampingan gid ang kaban sa atong nasod. Na tanan, pagpagwapo, wala man manulod sa bulsa, kundi dapat gud dito ka sa ingon sa angay as ibutat ang kwarta. Ang kinimugod ka atong nasod problema, magkod kay pagkadaghanang mapunta dito ang proyekto sa ingon. Santo nabot ang punto ka 40% na nabubot ang proyekto. Ang 60 to na sa bulsa. Hashtag mahitalaw. Pangitao na to ato magkaigsunan, naminaw sa imong programa ka, mingon talig doon. Ayo, tanaw sa tas atong kaugalingon. Sir, unsay imong comparison? After Marcos, Cory Aquino ni Puli as president, a revolutionary government ba daw? At atong 1987 Constitution, mawita na hinungdan nga, ang ubor sa ng Constitution, kan ang presidente can elect once, di wa na re-election. Pero in terms of economy, atong panahon na during ni Cory, until 1992 nga ni Puli, si Fidel Ramos, o karon comparison sa ekonomiya, in 1986, Congressman Edgar, o karon o si tanan mo? Ang atong kung tanawon nimo ka, wa gid ta kasulbar sa problema sa naton sa una pa. Food security. Oh, sir, pagkaon kani ato during panahon ni Cory. Arang-arang pa ha? Arang-arang pa? Arang-arang pa because that time ang exchange rate di na to basulon ka. Ang akong numero permanente yun 1970, 35 milyones ra ang populasyon sa Pilipinas. Ang Thailand, 35 milyones po, no? Upon fast forward, 2026, kita 118 milyones na ang Thailand, 70 ra. So kusog ang production ang mga Pilipino basta bata. Kining kalisod natin ka, dili ni sa ingon kinsa nagdumala, dili magukdan sa ekonomiya ang population natin. Grabe ha. Maginitin oray. Digin magukod. Bisan saon na to, why mang laki. Mabitaw, unsaon na to pag may ingon nga may laki nga permanente ang manglingkod sa panggobyerno. No? Yung katawhan, mulok mo'y raman sa politika. Mamang gani ato after me. The beholden of the Filipinos to an elected official. Wala gid katungon maikugon ta ka mo ta ingon ko. Paingon nimo ka ha, nganong 1983 man gipatay nganong 1986 pa man. Tulo ka tuig usa ni Leo. Dugaya bitaw. Nganong dugay kay ni react ba? Kana bang dugay kay massive gyud kay reaction. Sulod sila og 1892, no? And then 1898 na to sila 1898 dinitangtan na to sila 1946 pagkaman sa gubat. Sa Spanish 1521 ni hatag sa Amerikano 1898. The history that repeats itself. Pero ang kultura sa Pilipino nagpadung ra gyud gihapon karon. Issue sa West Philippine Sea, China. Walay mo storya. Hinay kay Pilipino atong tugutan no nga ingon nga usa tanawon usa nato siguro mulihok ta kana makakita ni gyud tay daghan ang atong ako I'm also a person that is also aging in life, but I
still consider myself as a young individual, pero makita gid ko ang historika nga nagkalisod, pilay utang karon 19 trillion na. Ingko asa man ipadung atong nasod nga wala man mulihok ang ekonomiya, kundiin ma-address gud nato ang concern pagkaon maura gihapon ka. Local autonomy sa mga opisina sa mga mayor, gobernador na ana. Ginaog na sa ilang food, agriculture, tourism ug health. Wala pa hospital, gamay kay ka. Pero tanawon na mga politiko karon. O sa issue Cebu, pagka Hasta. maura gyapon, walay katapusan ka. No? Grabe ha. Ang politiko ra ka, mo'y mahayahay sa kinabuhi. Sir, Apan, Ako, by history, Congressman Edgar, diini ang kaning kinaiya sa mga Pilipino. In general, ha? Dili ikaw, dili ako, kundi ang tanan. Diining kinaiyahan na sunod na to, gikan sa mga colonizers. I think, Katsila, Amerika. katsila ka. Spanish. Kaya nga no, makaingon ko, tanan Iya, no? na nasod yung kupar sa Spaniards, no? South America, Mexico, tanan Mapobre gyud bitaw parehas kayo, no? sa ato ka. Giilad ta, di masingon nga gabahan ta. Pero gihimo instrumento ang ingon Ang nato, relihiyon. ang atong relihiyon, paghadlok sa atong tanan. Mao ni nakuha gyud natong kultura ka. All South American countries. Argentina, Pares sa to ka. Ecuador, But mga... all, kung nahinabo pa lang nga siguro, ang British, mo niangkon sa to, makita po na to, no? India, no? Singapore, Hong Hong Kong. Kong, tanan nga nasod na. Tanan nga nasod giokupar sa British government, hayahay ilang kinabuhi. Ang Hong Kong Tanan giuli nasod- sa British colony 400 years ang British- after. Oh, ang atong na problema ka kan Spanish tanan gud ang ilaha mo gud kutkuton tanan ang inyong resources apan ilaron mo mahimo mo nga sulugoon ra gid mo wa mo'y katungod. Sir, pero ang British colony, colonization from the Balik ko na to. This British- is very important. Ang Spanyol ka, pobrehon ka para mahadlo ka sa gobyerno ka. Wa kay Gigan. katungod makatuon sa sa British kinahanglan edukado ka, maskwela ka, maningkamot ka, karon mo tabang ka pagpalambo sa gobyerno. Duha na Gigan, ka, no? ha? No, kita bantay ka Pilipino, pila ray mamay boys. No, 14% of Filipino, 118 million kung di ko masayo. Pila ra may mamay boys. Gamay ra. Apan dili kalihayan nga kita ang tanan nagbayad og forced tax pamaagi sa expanded value. Value added tax, correct, Ivat. Sir, Pero ingon nga income tax ka kadaganan Oh. exempted ka. Daghang nga, kayo. ningon Daghang dito, kang sinanggo, napiling ka, exempted ka. Nya karon ipapasar pa nato nga rong bag-o i-exempt ta po ng tanan. Asa man nato kuhaon pagpadagan sa atong Sir, nasod ka. Congressman Edgar kani, ang British colony, naghanto sila, even ang Hong Kong, nganong wa man mo prevail until karong panahon na ang ilahang mga ang ilang lingwahe. Ang Hong Kong di kay kamong win English, matod pa. Ang kaning Because ubang mga they- nasod na kolonel, pero kita, ngilngi kuno kay ta kay nabilin pa maning mga lingwahe kat sila. Plus ang Amerika ni Pule through the Treaty of Paris nahimo putang maing mo in English kuno. Pero pobre kayo. Sir, ngano man unsay kalainan sa British colonization og sa Spanish nga wa man mo prevail ang ilang pinulo mahabilin sa ilang mga tao dito. Ang British colony ko ka, taga ang kakatungod sa imong lingwahe. Apan itudlo po nimo ang ingon nga English, papilion ka ka. Pero ang suma total, mingo sila ayo. Mas importante, ang tao tudlo, i-edukar, tudloin ninyo unsay value niya sa usa ka citizen, membro ka sa usa ka nasod, tudloy sila kinahanglan mo trabaho gud ka, apan edukado ka, unya mo bayad jud ka og buwis ka. You pay your tax. Mo na permi gud na mo nang tanan pud nga kita to mga Commonwealth countries nga gikupar sa Great Britain, no? Mubayan mo padala pud tong kwarta ka ngadto sa United Kingdom mo nang dato pud kay same thing sa Spain, padala pud kwarta sa Spain. Pero tanawon nimo ka kay ako natuyok naman gud ako ng 7. Yeah, correct. Salamaton ko ka sa makagagawang kagitugutan ko 7 continents sa kalibutan. Sa sayo gitugutan ko sa mong ginikanan makabiyay hantod karon permi gid ka mutuyo ka nga ingon ko pobida ka layo mo muhilom na naman ko ka kay ingon pa lang pero ang akon ta nga hinaot nga ang mga bag-ong mga nakita nato ni ka I'm still hopeful kay nakita nato ni sa 2025 election kundiin gitugutan sa katawang mga batanon nga sa
survey nga wala gyud makita. Ang panilusod yun sa Senado karon Nanglusod. kana si Bam Aquino o kana si Kiko Pangilinan. Pangilinan. Sir, Inaot nga, inguna na itong paminsar ka. Sir, ang United Kingdom, ang upat ra ni kanasod ang komposisyon. Ang European Union dunay 44 kanasod. Now, Sakto na. unsay giingon sa nganong dili wa may pobre nga mga nasod sa akong nahibawan ang Europe, while ang Amerika dunay estadong pobre pug kaya within sa ilang teritoryo, apil na ang dili sakop sa United States kanang giingon nimong South America. Unsay kalainan sa ilang management o sa government during those times nga sila pay house tibuok kalibutan? Well, ang United Kingdom ug Spain, these are og kanang itawag na to nga kining Portuguese, no? Mao gini tangkero sa kalibutan ka gikan sa kay mo evolve magud ka gikan sa ingon nimo nga country sa Rome, no? Nya sa una ang palayo pa gyud ta ang Egypt, no? Nisaka nga ri sa Rome, sa religion, nisaka nga ri sa United Kingdom, Spain o kanang Portugal mo ni kangkero sa kalibutan kung diin ang ilang mga kusog gipakita silang barko doon ay kapasidad, no? Mga Portuguese sila Magellan, nga rin sa Spain siya, unya nga rin po sa United Kingdom sila Colombia, Christopher Columbus, tanan-tanan, kung diin ilagi kangker ang mga kalibutan unsay kinahanglanon silang nasod. Gusto gid probar nga kalibutan lingin dili kay sauna. Wala babagtay ang ilang good expectations sa ang kalibutan kuno patag dili lingin. Giprobar gid to ka. Gi-confirm mas kantas beaches, the world is round. Hantod ka nga ang kalainan gyud, no, sa pagdiha na nagdumala ang British, nakita nila ang United States of America uban mga nasod gitudloan nila unya unsay kalainan form good sa United Kingdom. Once makadawat og kwarta, kusgan ang nasod. Ilo ka? Yes, Kong. Nagsunod ko. Ang ilahang pamaagi nga ila gyud tagag value nga kada tawo mo trabaho gyud ka. That is the presence of an individual living in the United Kingdom. Whereas ang ila po pasudlon sila nasod ka kung kabantay ka, pinili gyud stricto ang ilang vetting process, no? Dili para sa Amerika ka kung kabantay ka, the migration program of the United States is totally different. Family oriented, basta multiracial pamilya ang Amerika. ka, bisag wala kay production, no? Sulod ka dito, mamiyembro ka sa Amerika. Weekend sila, ang Canada, wala sila musugot, ana. Ang ilang gisulod ang British ug ang kanang Australian model. Kung diin, hugton gyud ang gobyerno, ang dawaton nila sila sa nasod, kinahanglan mga progresibo, walay mga ingon nga, bisag ang history sa Australia, presuhan ni sa una, no? Antod, pero ang ilang pang gobyerno lain. Usa ka mahimo nga miyembro sa ilang komunidad, mutan-aw sa asa imong gigikanan mo nang mo sa Australia ka, usa ka mahimo Australia, kinahanglan makita nila nga dunay kwarta imong pamilya asa gikan imong nasod ka. Di ay giingon ni. Sa Canada, same thing sa British, no? Dili para sa Amerika, ang gipanala sa una dito, mga masakiton, mga kriminal sa Mexico. Tinawanan, sir, puta ka, lingon si Wincy Lumapas, tuan ni Sydney Australia na minaw, ha, matod pa niya, saktong yung kayo, saktong yung kayo ng gingon ni Congressman Edgar, same here sa Australia, kung wapag kay kwarta, aron mustani, tagaan kanila, inigoman, og eskwela, ang gobyerno maningkamot, nga, magkapangita og trabaho para nimo sa you become a member, you become a productive member of their society. Musta mo sa Australia mo na Pilipino ka, mo lambon mo suroy na gani ka sa banasod nga produktibo, mausab pod ang imong panglantaw sa imong kinabuhi, maningkamot ka. Apan ang ilang kinabuhi dito og ang kinabuhi na to diri diferensya. Kaya dito maningkamot gani ka mayahay gid ka, no? In fact, San Francisco, pagkadaghan ang dato nga Pilipino ka. There are a lot of silent millionaires in San Francisco. Same thing Australia. Musuri ko sa Australia ka. Purbida, kadito sila kinabuhi. Makikita ko. Halos tanan libre sad dito. Ingon ating mga taga-Cebu to dito. Subsidize. Kita ulay magkakikisa may subsidize.
Wa mo Di man sir, namayad bali, sa- I think, Congressman Edgar, punto ka, murag ang lahim ng gobyerno na to, o dito sa Australia, like, kaning ingon nilang Windsor lumapas, subsidize ang mga tao dito, dire, ang gobyerno may isubsidize sa mga tao. Nabali. Wow. Kanya ka, ang usag yun sa kalainan dito sa Banaso, di man ang ako rin hangyo, moving forward. Kining na weekend mga kay mingon taka unsay kalangano ningon ana ta ikumpara ang Pilipinas kay Pilipinas sa panahon sa the 70 ang atong ingon nga the three co-equal branches of governance giputol to gipakgan to from presidential gihimo ni Marcos og parliamentary mo to natukod tong batasan kay parliamentary man to. Yes. Ingon nga wala na tay bicameral walay House of Representatives walay Senado batasan pambansa usa na lang kundiin ang mupili ang magpadagan sa atong nasod sa una ka ang Prime Minister kintahay. Ang Apan president wala is the tuminabo. figurehead. But Congressman Wala Edgar, tuminabo. not all parliament system of government pobre. Ang uban lagi kanang mga European nations, parliament para sila. Pero ngano man, katong giingon ninyo nga vote of no confidence, wala na ka. Ngano man ang Pilipinas Dili presidential ka- form dili of ko ka- government, ah. That is proven wrong. We follow the United States when the weakness of an executive is checked, no, Pasti by the House of Congress and that of the Judiciary. Dili po sa parliamentary, no, parliamentary gani usa ka mahimong ministro o secretary kinahanglan mo daog usa kang membro ka sa Yes. membro gud ka sa parliament, pinili ka sa katawhan ka. No, doon na kay matangtang ka man sa imong posisyon apan membro gyapon ka sa parliament, no? Para na ko sakto kay ngano sa tong kultura manguga ang weakest link yun nato sa Pilipinas ka ang kanang impunity. Unsa ni? Ah. Bisag mapreso ka, wala Sus. sa Amerika ka Australia sala ka pusas ka. Pusas ka ka. Dire Wala ka makabuhi man ang principal kanang bisag ang accused. China. Bisag ang China, makasala ka, wala ni dagang storya. Ita. Sintensyan kamatayan, patay ka diretso ka. Ang Pilipinas, bisag karon, ang Ghost Project na lang ka karon, nalibog ka. No? Wala na, nasayod ta, kinsay gyud ang nagmaniobra, apan, tanawon ni mo ka. Karon, walay ebidensya ka. Sir, moingon, Matabon-tabunan. mas palinga ka rin, moingon mo sila, wa may klarong ebidensya, pero ang mga tao, public, Knowledge ka. knowledge. Public knowledge. Public knowledge naman, kamo kay kawatangan, moingon mo lagi, wa ebidensya, Mo nang ay maayon ng Pilipinas kay mga watag bilyon. Okay ta, mapresidente pa ta. Masin naman na ito. Pero sa banasod ka, markado ka, makasalak ka, wala tabu. Ihaw. Sir, Ihaw na ka. Ludwig Umiga, atong labi na po, baton pa niya. Ludwig, by Montag, oh. Moldova and Ukraine generally alternate as the poorest countries in Europe by gross GDP per capita. Kuno, is it true, Congressman Edgar, Moldova and Ukraine? Pobre? Yeah, it's not the perfect world. Moldova, Ukraine, but more. They have the slowest GDP currently because Lord ay kalimti, Ukraine currently is facing its war. Lagi. But they are the number one producer of wheat. Wit. Na madto ka silang nasod, tanawon nimo ang ilang panginabuhot di man siya kakita pud ingon nga shanti nalay pamuyan, disinti ilang pamuyo. That is the total difference, no? Ang imong mag-grocery ka dito ka, unsay mapalit nimo sa itlog sa unang panahon, nga sintabo ra, ang itlog karon nila sintabo ra gihapon. Yote. Pero Same. sa Pilipinas, ang atong sintabo sa unang itlog, pila ng itlog buok karon. Tres. Jeez. Jeez. Simple ra. Hinaot nga wala Pati, pa, pero ang ato again ha, pinangga na to. Patriotic duty. I love this country of ours. But the challenge again ka. How to face food security, gatit. Hantod karon. Bugas wala gyapon. Not even self-sufficiency. Sa Sa pagkaon. kadaghan atong yuta ka, wala gyapon ka. Ita. Congressman Edgar, last na lang. Ang sa pagkakaroon, tingali in mind, ay lang i-mention, na nakilakitaan in paras 2028 nga posible nga bisag dili kadaog pero angay suportaan because of his or her kanang ayang advocacy pagtarong sa pagdumala sa gobyerno. Ka, nindot nga pangutana pero doon na ko'y tubag. Mm. Na importante yun. Dili
ang mudumala sa ato nasod ang diferensyado. Ang diferensyado mismo ang bubutante sa Pilipinas. Hashtag ni Jot. Congressman Edgar, salamat sa time. O niya, may Salamat, buntag. may buntag ka, may buntag sa tanan. Si Congressman Edgar Sarmiento sa Samar. Mo nang, wala kita mo apil-apil sa patan, dirti ha, politika ay madamay negosyo.